Ni ganahan ako sa akong bana. Kaya ang mga barkada, puros lalaki, way babae. Pre? Unsay pre? Kinsa ka? Ay, best friend mi sa imong bana. Unsay best friend? Unsay relasyon ninyo sa akong bana? Karon pa ko kadungog nga babaeng barkada na akong bana. Ayo! Kinsa naman po kang bayhana ka? Ay, ako nito ang kasosyo sa imong bana. Ayo. Reng? Ayo. Ha? Saman! Sig pangita sa akong bana. Ay, asa si kumpare? Kay ngano? Galgalo na pud nimo ginom? Dalo na pud nimo bisag asa mong laag na pud mo? Pagpuyo! Ah, isuga pod nimo. Oy, dili man ikaw ang toyo. Imong bana ba? Wala dere. Nilakaw, natulog akong bana. Uli na. Unsay wala dire nya natulog ang bana, basig na sa imong kwarto. Wala laki. Dili ka kasabot. Reng. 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 Wala lagi dira. Dili ka kasabot. Aw, di wala ay muli. May pa. Aron dili ko ma-high blood og sayo. Isa na tang bana kay diri. Ay, si Ronron. Nangita nimo, pero akong giingnan nga wala ka. Aw, ay gani ingnan nimo nga wa ko diri. Kay og wala pa, makainom na pud ko. Dalo na pud ko ato bisan asa. Mao gani no. Tuwa na. Niuli na. Ayo. Reng. Ayo. Utro po ka. Unsa naman bod? Uy, asa si kumpare? Nas kwarto. Natulog. Ay, pukaw ra gud ina nga mulakaw mi. Mula ka ba? O bunalan ta mo ni botelya. Ay, nang dili na ni mulakaw. Uli! Ay sig panggalgalog ba na? Ah, gani nya mulakaw sa ko mo. Lakaw na ko. Mo ni ganahan ako sa kumbana. Kaya ang mga barkada, puros lalaki, way babae. Pre? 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 Unsay pre? Kinsa ka? Ay, best friend mi sa imong bana. Unsay best friend? Unsay relasyon ninyo sa kumbana? Karon pa ko kadungog nga babaeng barkada na kumbana. Wala ka kabalo? Ang laag man gani mi gahapon. Asan mo nilag? Wa man na ginito ka na kumbana. Aw, kana lang. Basig sekreto ra pud to niya. Lain ba yato? Unsay tuyo nimo dere? Imo ganing bana? Na siya? Unsay bana? Basig na, first time man ako makadumog og babae. Ay, isuga pud nimo sis oy. Sige, muli na lang ko. Chat na lang nako siya. 5 minutes later. Bitaw be, tanaw na ako ni mga messenger kasi nag-chat-chat ang bayhana be. Ay, wala man. Basin giapik ra ko atong bayhana. Why, makailog sa kumbana. Ayo! Pre? Pre? Ayo! Kinsa naman po kang bayhana ka? Ay, ako nito ang kasosyo sa imong bana. Unsay kasusyo? Nagunsa man sa kumbana ha? Ay, kinsa day kaday? Asawa sa kumbana. Time sa. Kinsay pangalan sa imong gipangita? Imo ganing bana? Si Dodong? Oh, si Dodong. Tarong-tarong ako ha, unsay tuyo nimo sa iya. Ayo pag ginana dam. Mahadlok man pud ta nimo oy. Ay kung palagutang ha, may pagmuli na lang ka. Wa kay pag-asa makakita sa kumbana. Aw di muli. Kana pa. Ah, sab, sab. Unsa ni pangalan nimo? Nicole. Bye. Isa na tang babae niya ato diri, nakadungog lagi ko. Nicole man daw to. Nangita nimo. Tigun sa man to nimo, kasusyo man daw to nimo. Ah, asa siya? Tuan na, ipauli nako. Akong giaway. Unsa? Nganong giaway man to nimo nga magbayad man to siyang utang?